Kailangan gud sa pag-alagad tinud anay. Sa panahon karon wala ta kasabot sa atong kinabuhi. Pwede ugma mamatay ka, pwede karon mamatay ka. Wala ta kasabot sa atong kinabuhi. Pero sa pag-alagad adunay kasiguruhan ang atong makuha. Diya sa pag-alagad adunay saad ang Ginoo nga ikaw ipahiluna sa iya sa dapit nga daam giandam sa Ginoo nga puloy-anan nga mao ang langit. Sa pag-alagad karon kinahanglan original ang imong pag-alagad. Dili lang kay musimba lang ka sa imong gusto. Dili lang kay musimba ka sa usa ka tuig ka usa. Dili lang kay musimba ka sa usa ka bulang ka usa. Naa kay obligasyon sa imong tinud-anay nga pag-alagad tungod kay ang imong kasing-kasing nagapaninguha nga may sulod si Kristo diha sa imong kasing-kasing nga naa ang pagtinuod nga pagkinabuhi. Bisan pagani ang mga parasiyo nangutana kang Hesus nga mga parasiyo sila usa ka mga relihiyoso na mga magtutudlo nangutana pagud kang Hesus na unsa gud ang pinakadako nga sugo. Giingon na Hesus sa Mateo 22:37 nagaingon siya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Gusto sa Ginoo bug-usa ang imong pag-alagad sa iya. Bug-usa. Ayaw paninguha sa mga butang nining kalibutan. Kay kabalo siya kung dili bug-us ang imong kasing-kasing, pwede ka anuron sa kalibutan, pwede ka maanod ang imong huna ngadto sa mga butang sa kalibutan. Gusto sa Ginoo nga ang tanan nimong plano dili ikaw ang magbuot. Gusto sa Ginoo nga ang tanan nimong plano i-acknowledge nimo sa iya aron siya magalihok ug magahatag siya og dalan nga aron mulambo ang imong paglakaw. Mohatag siya og dalan aron naa kay kasiguruhan. Gusto sa Ginoo nga ang imong plano dili na ikaw ang mubuhat, kundi ang Ginoo ang muhatag og plano, ikaw lay mo trabaho. Hallelujah. Ug sika ikaduha, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang paghigugma sa isig katawo dili kay imo siyang sangkay, dili kay imo siyang gisuportahan, dili kay ang paghigugma dili kay imo siyang gitagaan unsa mang mga butang. Ang tinuod na paghigugma nga naa kay gihatag sa iya kamatuoran, naa kay gisangyaw sa iya mahitungod kang Hesus nga hapit na mubalik sa Hesus, naa kay pulong na imong gihatod sa iya nga pahimangnuan siya nga dalan sa pagkamatadong nga dalan, imo siyang pahimangnuan aron dili siya mahilayo diha kang Kristo. Ang tinuod na nahigugma sa isig katawo, imo siyang gisangyawan mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa paghigugma sa Ginoo aron dili siya mahilayo diha kang Kristo, aron dili siya mahilubilo sa kalibutan. Ang tinuod na paghigugma sama sa imong kaugalingon, nahigugma ka sa imong kaugalingon, nagapaninguha ka kanunay ang pulong nga imong nasinatian na nay kausaban, imo kana ihatag sa lain nga isig imong katawo. God bless. Hallelujah. God bless. Hallelujah.